Gipahigayon karong adlaw ang closing ceremony sa Quincentennial Commemoration sa Dakbayan sa Sugbo atol sa adlaw ni Raha Humabon. Ano ang report? Usa ka tuig ang nakalabay sa ulog ang Quincentennial Commemoration sa Dakbayan Sugbo nga nahimong kabahin sa kasaysayan sa pagkadiskubre sa Portuguese explorer Ferdinand Magellan sa nasod ubos sa Spanish expedition. Apan bisan og gitak-upan na kini, nagpadayon gihapon ang mga kalihukan sama sa pagpasidungog o paghandom sa kasaysayan. Mitambong ang chairman sa National Historical Commission of the Philippines, Dr. Rene Escalante. Gibatbat nini ang hiyas sa katiguangang nagpakita dili lang sa kaaghop apan nagpakita usab sa kaisog. Nitambong usab ang opisyal sa Dakbayan sa Sugbo. Napakaswerte mayor ng Cebu dahil yung dalawang team natuhog eh. Yung Samar, Humanity lang. Yung Lapu-Lapu City, Victory lang. Dito sa Cebu, doble. May Humanity na. May Victory pa. Samtang ipakita sa hugpong sa mga sundao ang ilang land asset atol sa hamubong parada. Mihalad usab og sinulog dance ang San Diego Dance Group ug ang lumad pasakanon. Gawas sa kulturanhong aspeto, gihimugatan usab ang paghangop sa Kristyanismo diin makita sa balaang bata nga si Senior Santo Niño. God will be with us. Santo Niño will be with us. The rain will be over and we will have this celebration. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.